Human mabalita, Sir GMA Regional TV Balitang Bisdak ang giimong pagpanghatag og tambal batok leptospirosis sa Barangay Paho ngadto sa Mactan Air Base Elementary School nga gisanapan sa baha ni atong Lunes sa buntag ginikanan sa usa sa mga estudyante sa Agus Elementary School na nawagan nga unta mahatagan usab og pagtagad ang mga estudyante sa ilang barangay nga nakaubog usab sa baha. Siluan mayroon din sa report. Nipada ang mga hulagway sa RTV Balitang Bisdak ang ginikanan sa usa sa mga estudyante sa Agus Elementary School. Diin makita ang pagsanap sa baha sa usa sa mga classroom sa naasong tunghaan ni adtong Lunes sa buntag dihang nibunok ang kusog nga uwan. Wala na magpa-interview ang maong ginikanan apan sa iyang mensahe nga gipada sa Balitang Bisdak nang hangyo siya nga unta mahatagan usab og tambal batok leptospirosis ang mga estudyante sa Agus Elementary School nga nakaubog sa baha. Sa phone interview, gikonpermar sa principal sa Agus Elementary School, Dr. Grace Parantar, nga unang higayon kadtong nakasinati sila og pagbaha sulod sa eskwelahan. Apan iyang gitataw nga upat lang ka mga classrooms ang naapektuhan. Kini naglakip sa usa ka classroom sa grade 1, grade 3 ug duha ka classroom sa grade 5. Nasubay usab nila nga niabot gayud sa 92 ka mga estudyante ug 3 ka mga maestra ang nakaubog sa baha niadtong higayuna. Gani tungod sa hitabo, nipatuman sila og early dismissal. Tukad-tukad first time sa Agos kay actually heavy gid ang iyang rains, ma'am. And there's no negligence sa part sa teacher niya. Nakasugamak naman jud ari ang uban nga mga bata mautong parents ipakuha gid nako sila dili makauli unless na parent. Gisusi sa RTV Balitang Bisdak ang Agos Health Center aron makakuha og kasayuran kung may libreng tambal ba usab sila sa leptospirosis ug kung nanghatag na ba usab sila og tambal sa Agos Elementary School. Matod sa taga City Health Center ug sa usa sa mga konsehal sa barangay, wala sila makadawat og report nga nabahaan ang mga classrooms sa Agos Elementary School. Apan ilang gitataw nga libre ang tambal batok leptospirosis. Gani human sa kusog nga pag-uwan niadtong Lunes, duha sa mga residente sa barangay ang nangayo og tambal batok leptospirosis. Sa mga taga-Agos, barangay, natay available nga para prophylaxis sa leptospirosis. Moari lang mo diri sa health center. Kanang Monday to Friday kay available jud ta diri. O nya natay tambal gyud nga gikan na sa City Health nga libre. Pabalik-balik nang nipahinumdom ang mga health authorities ngadto sa publiko nga kun ugaling nakaubog sa baha, magpa-check up dayon sa doktor ilabi na kadtong adunay mga samad. Libre ang tambal batok leptospirosis ug anaa kini sa tanang health centers sa Lapu-Lapu City. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.